posisyonan so kay manager nga tagatawag yunan sa presentar sa inyo sa nga duha ka mga anay naglalaing mga barbanan ang si Brother Porfirio tumasayran sa mga nagasbaybay sa kamakayanan sa Panimalay isa ka Seventh-day Adventist. So pamatud-an sa kinsa ya primatid ninyo? Siya. Pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga ang bulaang propeta Mini nga magtutudlo. o mini nga magtutudlo ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. So nining bahay na mga ison atong sayran ato garo may bulan ug mapaminawan kung ngano nga dala o bit-bit nila ning mao nga mga tapiko mga ison. So sa pagpadayon ato sa tagaan og tag 7 minutes. No, 7 minutes ang affirmative side o 7 minutes pud ang negative. Dayon dura pud sila question and answer 7 minutes sad. O dayon ang ilahang rebuttal 7 minutes sad mga ison. Og ang ilahang question and answer duna sila 30 seconds sa question dayon 1 minute ang answer kada isa. So limited ta magino sa oras no para ma-plaster man na to mga ilang discussion. Og minigbay na akong ihatag sa paniniwalang Seventh-day Adventist Brother Porfirio. Andam na ka Brad sa imong 7 minutes. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa Ginoo kita nga kusog kabaskog maayong panglawas gikan sa tema sa ulo. So salamat makaplagan nato ang kamaturan pinaagi sa pagyagyag sa kamaturan ug sa mga kabakakan. So akong topiko karon ning kagabion karon mga igsoon sa tanan na minaw karon naka-address ilang radyo na ipilat Facebook. So akong pamatud-an kining mini nga Kristo ug mini nga magtutudlo ug mini nga propeta. Gitagna ni sa Mateo 24 igsoon mo Biblia ko. Unsay giingon dito? Giingon sa pulong sa Ginoo nga mutungha ang mga mini nga magtutudlo. Matud pa rin sa 24 siguro akong sinulo. Ang mini nga propeta, mini nga magtutudlo magpaisalaag sa mga katawan bisan pa ang mga pinili. So dagkan karong pinili sa Dios nahimong mini kay nito ug ining mini. So una na akong bersikulo 24 tungha ang mini nga Kristo, mini nga magtutudlo ug mini nga propeta. So nganong nahitabo man na ay mini nga magtutudlo na apod tungod sa tao nga nasudlan sa espiritu nga dili espiritu sa Dios. Kanunay siya mutuis sa kamaturan kay ang nagtuis sa kamaturan mini yun na nga magtutudlo. So dugangan sa nang bersikulo sa unang ikaduhang Pedro 2 bersikulo 1 ngadto sa 3 igso. Namoy Biblia ako ang tagna ni San Pedro, tagna ni Kristo mga mini nga magtutudlo ug mini nga propeta, bulaang magtutudlo mutungha sa ulahing mga adlaw. Ug nana mao ni Iglesia Katolika Romana gitawag siya mini nganon. Unsa may hinungdan dili ba ako nagdaot kun dili ang Biblia gatudlo jud kung naay binuhatan nga musukwahi sa sulatan kana mini igso. Ingon nga kaniadto sa 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. Ingon nga kaniadto nay mini nga propeta mutungha diha kaninyo ang mini nga magtudlog bakak basta bakak gitawag niya siya mini dili na tinuod nga magtutudlo og makadaot sa pagtulun-an isilikwa nila ang Ginoo, isilikwa nila og magluwas kanila busa maabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Ang mini nga magtutudlo nga Iglesia Katolika Romana muabot yun ang kalaglagan nga naman bakak man ilang gitudlo igso. Una na akong bersikulo nakapahimong mini sa mga Iglesia Katolika Romana sama sa Iglesia karon nato nakita Santo Papa. Unang nakamini niya sa iyang binuhatan. Ang gitudlo nila Iglesia Katolika Romana giilisa nila ang pulong sa Dios. Unsa man day gitukod ni Kristo, Iglesia sa Dios. 8 ka bersikulo igsoon. Timoteo 3:15
Iglesia sa Diyos. Buhat 20:28, Iglesia sa Diyos. Unang Korinto 1:2, Iglesia sa Diyos. Ikaduhang Korinto 1:1, Iglesia sa Diyos. Unang Korinto 11, versikulo 22, Iglesia sa Diyos. Ikalima. Galacia 1:13, Iglesia sa Diyos. Unang Timoteo 3:5, Iglesia sa Diyos. Ikawalo. Unang Tesalonica 2:14, puro guna Iglesia sa Diyos. Ilang gikawat ang Iglesia sa Diyos o gipuliyag Katolika Romana. Sinong may-ari, yun ang pangalan sa Iglesia. Kung ang imong balay, hingan si Juan mo'y tag-iya, hinganlan ba ni mo Pedro? Kung ang imong yuta, ikaw may owner, ang hinganlan ba ni mo lain? Sino ang may-ari, yun ang pangalan. Brother Porfirio, naman ka 70 Adventist, basta magtumag balaw, that is Iglesia sa Diyos. Napoy Iglesia, kaatbang sa Iglesia sa Diyos nga gitukod ni Kristo. Muna nakapahimong mini, kay balitad nila ang pulong sa Diyos, gialis dag Katolika, wa na'y Diyos, ang gabay kay ang pulong sa Diyos, ang tag-iya mo man si Kristo, Diyos man siya, munang Iglesia sa Diyos. Ikaduhang pagkamini sa mga Santo Papa, ayaw pagtawag og laing amahan, kay usara ang imong amahan tuas sa langit, wala sa Roma igsoon, gituis nagpatawag po siya Santo Papa, piki nga Santo Papa, piki nga Kristo, mini nga Kristo, nga naman, usara man, ingon siya, usara inyong amahan, munang malagsoon pangtanan, kay lain-lain ang amahan na sa Roma, duhanay amahan. Usaray amahan matod, ayaw magtawag laing amahan, kay usaray inyong amahan tuas sa langit mo nang managsuon tantanan bahala unsay imong kulor sa imong pagkatao. So salamat sa Ginoo. Ikatulong mini ngunit nakapamini niya ayang binuhatan dili iyang mga porma maay kayong wale. Last 2 minutes. Ikatulong nga nagtawag siya mini. Ihatag ninyong walay bayad busa, ihatag nako ning walay bayad. Matthew 10:8. Nganong namini ni siya giusog ang pulong, gikawat niya ang balaang pulong sa Diyos. Ayaw ka mo pagpangad sa inyong pagwalay sa tibok kalibutan, ayaw mo pangayog bayad, nagpabayad sa patay, bayad, bunyag, bayad, tanang puro bayad, negosyo na naigsuon. Dili na Kristohanon, dili na magmahal sa imong isig katao. So, kay gihatag magibalitad ni yawa akong kontra dili Katoliko gilimbungan si Katoliko sa yawa. Gihatag na kung walay bayad Matthew 10:8 igsoon. Ihatag usab nga walay bayad sa ikaupat nga pagkamini sa Santo Papa nganuman Episo 4:4 usa ka pagtuo usa ka Dios. Daghan ilang pagtuo tuong Maria tuong San Vicente tuong Santa Pellegrina, Santa Veronica, dagkan silang gituan mo nang nakapamini ni ilang binuhatan nga naman wala silang musunod sa purong balaan, purong sa Diyos. Ikalima nga pagkamini sa Santo Papa igsuon. Musunod ta, dagkan ng mini sa kalibutan. 1:3 walay nakasaka sa langit, kadto lamang ninaog gikan sa langit. Ilang gitagna mo ng mini jud, gitagna nila ang matarong ditsog langit. Ug na ay dili kayo matarong na sangit sa purgatorio, ilan ang prophecy nga tagnatag wala nas out of the Bible, wala nas pulong sa Diyos. Muna nakapamini ni ang Santo Papa. Ikaunom nga mini, ikaunom nga mini mo gitawag balik tas karaan nga tugon. Ngano man iyon sa ayaw simbang Diyos siya lamang ang alagari, dagkan na silang gialagan. Unang sugo nakasalak na ang pare, ngano man alagad ni Maria, alagad, dagkan kayo silang pero usaray, Ginoo, dagkan gialagan. Diningos Kristo, serve alone. Dili ta mga alagad, 2:24, Mateo igsuon. Dili pwede mga alagad ang tao sa duha ka agalon, kay dumtan niya usa iyang higugma. Dili pwede, cannot be. Mga alagad ta sa kwarta o sa Ginoo, dili na pwede. So, ikaunom nga pagkapiti sa Santo Papa, dili ka magpasipara, ikatulong sugo, ikaduhang sugo, dili ka magkulit og larawan. Patyon ang nagkulit og lang gituis. Munang ingon ng yawa, dili mo mamatay kulit og larawan. Deuteronomy 4, versikulo 25 ngantos 26 igsoon. Saksi ang langit ug ang yuta kung magbuhat mo mga matay jud kamo mubo lamang inyong kinabuhi igsoon. Muna ikaunom nga pagkamini sa Santo Papa, kay gituis nila imbis tudlo sila, ayaw pagkulit og larawan, gitudluan niya ang tao.
pagpakulit, nakalapas sa balaod. Munang sa Hosue 1:18, patyon si bisang kinsang naglapas o balaod. Di ko gusto mamatay ang Katoliko. Mahal na ko ang Katoliko, ang yawa di na ko kayang mahalon kay gilimbungan niya ang Katoliko. Ikapitong nga mini, munang ikapitong. Ikatulong sugo, dili ka magpasipala sa Diyos, nagpasipala siya, nagpatawag siya amahan. 1 minute. So, ikapito naman ito, ikawalong pagkamini sa Santo Papad, matod, dili ka magtrabaho sa adlang Sabado, gipatrabaho yung mga mindro, way pagmahal sa iyang kapwa Pilipino, kapwa Romano. Bahala nag mga matay yung membro basta di na kumukumit basta kay wala nagmahal basta mulapas ang balaod ningon si ang Diyos bisan kinsa Amerikano ka unsa pa imong color patyon judgment na pero wala pa implementar nung injustice ang Ginoo kung ditso siya gawkan wala pa bala ang tao sa ilang kasalanan ikaw unom nga ikawalo ikaupat nga, ay kasiyam nga mini, nga nung namini man ang Santo Papa, ayaw trabaho, patyon ang nagtrabaho sa adlaw Sabado. Niwali ba ang Santo Papa? Wala. Niwali ba mga pari? Wala. Wala'y pagmahal sa iyang igsoon. Iyang igsoon o iyang inahan. Ganun man patrabahoon na matag-adlaw. I know nga mga matay, matod paspulong sa Ginoo. Numeros 23, versikulo 19, ang Diyos dili tao busa, dili siya mamakak unsa iyang ginasulti, matuman jud kini. Pag imong patyon nagtrabaho sa adlaw Sabado, that is absolute nga walay makausap anang puno. Time na ta. Okay, nagasalamat no sa inyong pagsubaybay, paminaw sa ato nga karon nga una nga pagpabarog sa affirmative side Seventh-day Adventist karon ato ta sa panahon sa pagpangutana sa atong bisita nga gikan sa Cebu City. 7 minutes ang inyong nasabutan nga question and answer. So atong ihatag nyo ang 7 minutes o ready na ka Brother Efren Yap Katoliko sa imong nga pautana 7 minutes. Tagaan ka 7 minutes o ikaw Brothers Porfirio andan po ka sa matubag. Yes. Okay, let's go. Microphone eh. Okay, salamat Mr. Moderator, Brad Roy, stay nga open-minded. Brad Rudy, o iyong kauban nga naros gawas. Brad Porfirio, former Bible Baptist, yan like 70 Adventist. Matod pa nimo si mong tema nga impronto nga topic na ang mini nga magtutudlo mo ning Roman Catholic Church tungod kay nagampo og mga sabalaan, mga santos o nagtudlo og purgatorio. Tinuod ba ito yung masulti? Tinuod ba? Yes, tinod. Okay. Karon, naba kay unya gibase nimo sa pulong sa Dios o wala ang kasulatan na imong pangingon imong tinuod. Na nasulatan sa Biblia nga yung mga tinuod ko na imong ipabaro? Yes, tinod. Okay. According to the Bible. Karon, where can you read in the Bible? What verse in the Bible nga mini ang Roman Catholic Church gumika nagampo og mga balaan, mga santos o nagtudlo og purgatorio? Tubag. Gituis liya, pag ingos Ginoo ayaw pagkulit gituis sa Santo Papa. Muna tawag sa mini, kay baliw nimo ang pulong balit aron, tawag niyo kag mini. Mr. Monitor, answer of Brad Porfirio is not responsive. Responsive. So, Pangutanan ko, Mobject ka. ang pangutanan ko, ipatubag yun nga, nabay na sulat sa Biblia, ang Roman Catholic Church, mini nga magtutudlo, kaya nagtudlo ang pag-ampo sa mga balaan mga santos. Tumaga na ang pangutanan. Kaya yun ka mga tinuod niya, nasulat sa Biblia, imo manigyangkon sa unan mong tubag o ikadua. Tumaga ang pangutanan. So categorical yan question nga sa tubag. Di, simple na kayo. Ang pangutanan ako, kaya ningon ka man nga tinuod ang imong gipabarog, kaya nagampo o mga balaan, mga santos ang Roman Catholic Church, muring mini nga magtudlo. Dagan tayo imong gimension, kinila kong pugnit kay kinahanglan nga, naghanong pa nga, ang tinuod gina. So, sa ang pangutanan, na ba kay ebidensya na sulat sa Biblia, o kana imurang huna-huna, brother, tubag, pangutanan. Klaro ka ang tubag. Matod pas pulong, di ka pwede ka na be serve duwa ka.
two master duha ka. Mulagad ka Maria, na Dios na. Kanat biman, dili pwede mga lagad ka, di ka pwede mag-ampo ka sa simbahan ni Maria, mag-ampo sa San Vicente, ampo sa Santo Niño. Kanat bi, kanat, kung sa may kanat bi, dili pwede. Mulagad ang tao sa duha ka master, duha ka influence. Next question. Mr. Brother, ang akong pangutana simple o klaro, na ba kay ebidensya sa bersikulos Biblia nga pag-ampos mga santos mini na ning simbahan Katoliko Romano? Basta mulagad naka-ampo ka, Ipatubag Maria. Mr. Monitor, na ba'y ebidensya? 100% na mini, ka. Di ba na ba'y mini? Kanang serve Ang alone. simbahan Katoliko mini ning Sobra pas mini. sa mabasa na mini yung Katoliko. Objection. Bilang moderator, objection doha kay nangita ang sentro nga pangutana sa atong igsoon nga Katoliko, ang iyang gusto categorical nga tubag sa iyang pangutana, naba kay mabasa ko no nga ang simbahan o ang mga pare nga mabasa da nga litra nga mini nga magtutudlo pare o simbahan mo yang gusto nga tubag. Bersikulos Biblia ba na mabasa? O bersikulo. Klaro ka, bumasa kag sumabot. Ah. Masabot man nga ang Santo Papa na alagad dulayan, di na kinahanglan pasabton ka, nakabalo na kag dagkang gialagaran, nga ang Biblia gatugan man, basta mo alagad kag lain, mini na dyan ka. So next question. Sato ba day, matod ba nimo sun pangutana? Next question. Mabasa kung masabot. Sato ba day, masabot na imong gipasabot, walay mabasa. Sobra pas mabasa, sobra pas masabot, di ka kasabot pag ingon, ayaw pangalagad og lain, kanat bigan eh. Kasabot bagad kanat bi, dili pwede. Di ba asa lagi na makita? Nga kay nangalagad man sila, pwede na Karon, ko nangalagad saan pangutana? pwede. Sa to pa, maigo Diyos, gisulti Karon. ni Kristo nga ayaw alagad og laing Diyos. Madios-Dios, Maria alagaran ninyo, gano'n man, kanang serve alone. Karon, Okay, Pangalagad next question. saan pangutana? Pit, Sa pit alone, father alone, puro yun na alone. oh, saan Okay, pangutana? next question. 1 minute lang. Saan pangutana? Ang simbahan Katoliko Romano nagtudlo man nga pag-ampo sa nga balaan. Kaya naman na sa Santiago 5:14-16 nga dakong himuan sa taong santos nga mampo magtabang ta. Pangutana, nasayop si ang simbahan Katoliko ana? Sa buhay pa. Di ba nasayop pa? Buhay pa tayo, ampo ko. Pero dili matamaluwas pinagi sa pag-ampo sa uban. Diba? Nasa'yo Ang ba? pag-ampo sa uban, dili na makaluwas. Yan po. Pagahukman ko ang tao sumala sa imong binuhatan. Dili sumala sa pag-ampo ni Pedro, pag-ampo Maria, pag-ampo kinsa ampo diya. Walay makaluwas tao gawas sa Dios. Dili ba ang kuan kining pag-ampos sa mga balaan ngadto ni Birhen Maria sayop pa day mo agi ni Birhen pag-ampo sa mga ubang mga balaan mga santos sayop na kay balaan ko na sayop dili Tapik yung tana. dili kay imo man gimensyon na topic karon sa Giingon nimo nga sayop ba? Oh. Sobra pa sayop ingon nga tawag kamo kanako kay tubagon kamo. Jeremiah 23 versikulo 3 wala mo, tawag kamo Maria kay tubagon ko kamo. Kana sa wrong thinking na siya. Tawag kamo sa Dios, tawag kamo kanako kay tubagon ko kamo makita kung dagkong milagro, dagkong katinglahan. Okay, Ano next ba question. katana? Next Jeremiah question. 23 asa mabasa versikulo 3. sa Biblia nga si muagi ni Birhen Maria ug mga balaan mga santos Last one, sayop last one. Kabag. Ipambalog yan na. Dili Kaya ba? ni Kristo, ako ang Sir, dalan. dali pa to ba? Panginoon, Dili. Dili niyo, Ay, si sige, Maria sige, mo'y sige. dalan. Objection. Ako Ay, sa- ang sa- dalan. ayaw. Sa pagdili. Bawali naman ang ugat. Objection sa objection sa inyo ha. Na-miss maron sa Di, ato. objection. Kaya iskot mo uga. Maria naman ta. Objection sa inyo ha. Objection sa inyo ha. Ang inyong Siguro topic. kanya, imong tungkot lo. Ah. Inang bakat to. Dili, imo ni-mention mo Ay sa ba sa Sa atas topic. objection Maria nyo daw, naman. objection nyo daw. Ako sa Out naman ta. Out. Ay sa pamilya mo. Wala ta mag-isgot Maria. Di ako ada. Ang inyong topic is pamatud-an sa Seventh Day Adventist nga mini o Wala mo dipit siya. mini nga magtutudlo ang mga pare sa simbahan mini. So balik lang ta diha, dili sa ta dito sa lahi nga mga pangalan no. Dili ako ma-mission. Balik lang ta diha sa magtutudlo ta pag Malagi Mr. Moderator. Mr. Moderator, iya man ang gimension nga mini ang Katoliko pinagi pag-ambos sa balaan. Di, nigisgot man ka ni Maria. Wala mag-mention sa lagtugi. Once kay imong gi-mention, valid question sa pertaining question kay imong nagitabi. So pangutan na unti ka.
So, mga tana ko nimo. Bilang moderator, Oo. bilang moderator, bilang moderator. Mupahig na ko, ha. Ang iyang ipamahayag, nagisugot siya diha sa lahi nga pangalan. Pero naminaw ko, wala man po kami object. So, ubot sa mag-i-honor nimo. So, balik na sa topic kay, moderator man ta, naaman tayo gibasihan. Ang topic ninyo is, mini nga magtutulo. Dili man diya sa bahin sa lahi nga pangalan, no? Ini kar bitaw ka na, daghan man imong kuwagit. Mga tana bitaw ka na ko. So, dahil lang, ako mo ba sa bot, Bro, imong topic kuan bro daghang topic ba? ako mo sa bot, aniya, bot, ninyo do, may na-deliver ta, Brad, nga medyo gawas sa topic. Pero, wala man po may object, ang atong bisita nga katuliko si Efren, kung sa pag-deliver na may object katulik, so invalido na to ang iyang delivery. So, Bawal objection kung nagpresentar ba? so balik lang sa topic. Anapan tayo, balik ka sa topic, Unsay pangutana sa sunod nga pangutana? Ako man nagilista yung pangutana. Matod ba nimo ka ganina nga? Si aram mo bugal siya. Basta balik ka sa topic ka, ako lang mong alay na balik sa Matod topic. ba nimo ganina nga? Sa magtutulog kami nila. Ang Roman Catholic Church mini nga magtutudlo. Data. Okay. Mo man itimag yun. Sige. Unya ang iglesia sa Dios gilisan og kining Roman Catholic Church. Tinuod ba nimo question. sulti? Unya naa ba ni sa Biblia wa? Okay, answer. Ang yan, pakutan na, mini nga mga magutol ang mga pare, mini po ang mga, mini po ang simbahan ng Roman Catholic Church. Ang yan pakutan, naabay mabasa rin si Biblia nga mini. Ang pag-answer lang, Brad, ano lang. Kaya last nga tubag. Simple ka ang tubag. Pagkatuisun mo ang pulong sa Diyos tagon bakag truth, minikod false teacher. So gituis Manila pang ingon sa Ginoo, gitukod ko ang iglesia sa Diyos. Sa buhat 20:28. So namini sila gituis mag iglesia Katolika Romana, subla pas mini. Okay, tayo Karong na. ingon ka nga sobra pas mini mabasa na sa Biblia. Okay, tayo na. Ato lang, sisi. Arita sa human na ginatong human na to ang first stand o first nga question sa unang nato nga pagbabarog sa affirmative. O gitagaan to sa 7 minutes stand o 7 minutes for ang question and answer dayon adto na punta sa negative side sa atong bisita nga Iglesia Apostolika Katolika Romana gikan sa Cebu, Efren Yap de la Piña, imo na pud nga panahon, Brad, 7 minutes sa imo nga negative nga side. Salamat to Mr. Monitor SD Roy, SD Brad Rudy. Kung siya tingani mong kauban man? Recognize? Roger. Roger. So ang tima nga gisugyot sa itong pinanggang katbang si Brad Porfirio nga mini nga magtudlo ang simbahan Katoliko Romano. Wa kita mabasa bisag kanino na lang. Kaya ako siyang gipangutana kining tima nga imong gisugyot na banis Biblia, tinuod ba ni sa tinuod? Nasulat pa Biblia, sobra pa sulat. Pagpangutana na to. Ni-divert man siya larawan, purgatorio. So ito pa, unbiblical ang iba hayag sa atong pinanggagaatbang ayang proposisyon. Kaya once nga affirmative ka, suma sa art argumentation and debate by Africa, ito rin musahon kaya debate man eh. Ito rin tanaw ng para debatidor nga ang basi kaya na a good debater, master sa argumentation and debate. Kaya hindi basta-basta kay siya miniigod niya, wala di basihanan. Sa ito pa kaya ito tanaw ng 215 sa art argumentation and debate. Kaya mo man usa sa mga basihan na to. Pero ako, wa ko magpabaro kay negative side ko. Ingon diri sa 215. The affirmative case under the theory of burden of proof. The affirmative has the duty to establish every issue is denied by the negative. In other words, the affirmative has obligation to make out of prima facie case. So, in debates, in real life, winning debate. Sa ito pa, ang issue nga imong gitabi, margi tandugon sa negative. Kaya sulti ko ka sa, kaya ang negative, the negative case in general argumentation, the negative
in the other hand, may deny all the issues involved in the proposition, or he may deny some and admit others. The negative may be even interpose the counter proposition. So, wa ko magbabaraw, igor ko mo kuhan sa iyang pahayag nga iyang proposition. So, ana ko mo tana. Karon ang iyang proposition, mini ang Simbahang Katoliko Romano gumikan ni pag-ampos mga balaan o na purgatorio o larawan. Ay, ako manglista kay kinang natay pasyahanan ko, di tayo magtabi lang kapitong lidila dos gulaway ba. So, muna nga, ang usa sa explanation nito nga kanang kining giingon niya nga pag-ampos ng balaan, natural ang kumuditso ta si Dios, di ta paminawon gyud. Ang taong dautan mag-ampo dili to bagos Ginoo. Nasa Proverbio 15:8-29 o kining panultiyon 28:9 o 1 Pedro 3:12, ang taong dautan dili mutubag ang Dios. Mutalikod ang Dios ang taong dautan nga magampo. Ang taong matarong mamating Ginoo. Muna mo ang kitagbalaan kay si Kristo ningon man sa Juan 14:6, "Igusum bia et veritas et vita nimo binit ad patrem nici per me." I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father except by me. Ano mang way mag-adto sa mga dimagi ni Kristo. Ni Kristo, kung makasala, tadi na tumago ni Kristo, muna maagi mga balaan. Asa mabasa? Job 5:1. Latina Vulgata. Dangop usas mga santos. Pero klaro ha? Unya sa Santiago 5:14-16, iyang gisupak nga dakong kahimuan sa taong santos nga magampo. Sa puro lang sayop yung kada basa bersikulo, niya wa kasi nakita nga ebidensya niya nga mini ang Romano Katoliko. Kinsa may mini? Ang nagwali, anak mo mini. Atong basahon ang 1 Timoteo 4:1. Atong tanaw mga kigsunan. 1 Timoteo 4:1 ningon dire, "Tataw kaayo ang isulti sa espiritu sa ulahing mga adlaw. May pipila ka mo biya sa bagtuo, musunod mulimbungon ang mga espiritu sa yawanong mga buhat." Amo ni 1 Timoteo 4:1. Mugawas. Kinsa may kauna de ang SDA de kauna sa Roman Catholic Church. Ang Roman Catholic Church 33 AD tinukod ni Kristo. Gauna na. Samtang SDA 1845 ba 18th century. Sa to ba? Klaro kay 1 Timoteo 4:1. Ang ato binanggang kato mo ni iko atong klaro na. Tataw kaayo ang isulti sa espiritu sa ulahing mga adlaw. May pipila ka mga mubiya, o pipila raman, di mantanan, kay umilabot ubang rin sa ito ni Bate. Mubiya, sa pagtuo, musunod, o malimbungan niya ang mga tao, o sa yawan ang mga buhat. Yawan ang mga buhat, kay sa Pinediac 3:9, nagpagkahudiyo, sinagugan ni Satanas. Nagpagkahudiyo ko na siya, kay si Binti Adventist, nag-mention siya, adlong Sabado, referido sa Jewish, Hudiyo. Dili na sa Krisyano ang adlong Domingo. So diha, klaro tataw kayo, yawan ang buhat. So dili ang Roman Catholic Church. So diha napita na lintuan atong pinanggang atwa. Unya sundan ta ang argumento siya pahayag nga ingon sa ri kanina Mateo 23:9. Ako lang butang bersikulo kay kung sa kahatag ni nga usaray amahan nga piki ng Santo Papa matud pa niya. Kanang ipasabot sa Mateo 23:9. Usaran yung amahan nga, langit nung aman, usara. Kanang sa ito papa, kay makadawat og Yahweh, tawgon mag-amahan. Asa mabasa? Mateo 16:19 plus Isaias 22:22. Ang makadawat og Yahweh, tawgon amahan. Nya kanang amahan, from the Greek word papas, sa Latin, papa. Si Apostol Pedro, may unang sa ito papa, hangtod ni Pope Francis, way bugto nga kapanguluhan, ngunit present Pope sa Roman Catholic Church. Muna nga, ang mga pare, tawgon sa amahan. Asa mabasa na? Papa. Asa mabasa? Karing kumot sa pader ba? Amahan. Ang usar may Santo Papa sa Apostol Pedro, the first Pope of Rome. Yeah, successor man ni si Pope Francis. Sa 1 Corinto 4:15 o 2 Corinto 6:18, si San Pablo nagpatawag usab og amahan. Ni San Pablo pare man to. Asa mabasa pare San Pablo? Roma 15:16, ako pare, nagwali sa may balita. So, biblical na, di pa siyang bakbara nga wala ebidensya yun.
Unya, matod pa niya kaganina Last sa one iyang minute, last argumento. 1 minute. Niya kining tagna Mateo 24, versikulo 4, kama 24, mini nga magtutulog maabot. Dili ng Roman Catholic Church kay di mini magtutulog kay founder si Jesus Christ, founder. Ang mini nga magtutulog kanang tao nga gatukod sama sa to binanggang gatbang. Pwede si ka. Founder na tao ra. Romano Catholic, Diyos may katukod. Musa pa kami ni ana. Naagis Biblia ang Catholic Church, nasulat. Ang 70 Adventist, zero gis Biblia. O, muna dia. Okay, tayo. O, na oras, o. Sige, sige. Okay, teka, salamat no. Atong nadungog mga igsoon ug mahigala ko sa kanginan ang ilang nga mga gaso-aso nga mga deliberation no. So karon atong nadungog ang ilang mga hanay adto na punta sa mga question and answer na pod sa ato ang pinangga nga Seventh-day Adventist. Preparado na ka Brad sa mga pautana 7 minutes. Okay. O sa imong tubag Brother Efren Katoliko. Okay, ato Brad. gatag niyang panahon. Brother Propelio, Seventh-day Adventist, imo ng panahon, 7 minutes pangutana. Unang pangutana. Idinay ba nimo ning 8 ka bersikulo samtang ang Katolika wa jud bersikulo bisag uskabo? Asay tinuod kaning 8 ka bersikulo Iglesia sa Dios kanang inyuang walay bersikulo Iglesia Katolika Romana. Asay but ane asay tinuod. Question. Pangutana, kaning 8 nga akong gipresentar wa jud kay usa nga gidinay ang ning di ni tinuod. Imo ba ni pamatunan bakat ning walay sa mga apostol? Okay, pangutana. Unang Timoteo 3:15 Iglesia. Wale naman mo din na pangutana. Pero Pangutana, direct question. i-deny ba ninimo nga dili tinuod? Oh. Bakat ni? Tubag. Kanang teksto nga imong gigamit, wa na mo laban nimo. Kanang iglesia sa Dios, mao nang iglesia Katolika Romana. Ngano man, Diyos Kristo mo'y gatukod sa Roman Catholic Church, matawag sa iglesia sa Dios. Tubag mo ko Next question, next question. Pangutana, nganong tuo mo iglesia sa Dios, wala man as kasulatan. Ang magadugang sa kasulatan, dugangan iyang katalagman. Ang magakuha sa kasulatan, gikuha ninyo ang iglesia sa Dios, gipulihag iglesia Katolika. Question. Gipakawatan ang Santong Kabagitawat. Question. So ang pangutana, asa yun tinuod ka nang wala sa kasulatan o ka nang naas kasulatan? 8 ka bersikulo akong giyagyag wa yun kay usang gitumba. Question. Pangutana, asa tinuod ani? Iglesia sa Dios, Iglesia Katolika Romana. Answer. Bag, ito bag lang kanang iglesia sa Dios, mao nang iglesia Katolika. Nasa buhat 9:31 sa Greek Bible, Emin on Ecclesia Catholis, tis Judayas kagalayas kay Samarias, irenen ikinin oy kung mudumini. So Ecclesia Catholis, which means Catholic Church. Nya gitudlo na San Pablo sa Roma 16:23 sa Latin, kayo susmis mios, salutat vos et universa Ecclesia. Okay, next So question. Catholic Church na tubag na biblical na. Okay, next question. Saan po ka na kanabugat? Dili madalag Next sa question. istorya. Ang tagas wa Na ang tas binisaya ka ta. Kay dili mo takat sila, dili po taon sa atong mga Ay komentaryo Sino- na. Obisyo. So, ang pangutana diya, asa Excuse me. Iglesia Katolika Romana, Iglesia sa Dios. Excuse me yung duha. Para angay mo. Ato lang, likan na nato ang side comments ha. Bawat isa ninyo, wala man tayo paboran. Ato rata sa, wala tayo side comments. Pangutana, dahil tubag, ano lang ha. Okay, next question. Asay tinod kay ningon man kasulatan unang ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan mugna sa Dios pagtudlo sa kasulatan kay wala mas kasulatan Iglesia Katolika Romana tinuod dili Wang gumingo wala. Naas Biblia ang Nagaay Catholic kog Church. bersikulo o kapitulo Naag yun. Naas Biblia Nagaay sa kog bersikulo buhat kay 9:31. pare akong punta na wa katubag baso naman katubag Wa mo mong debate sa pare kita may nagdebate mo Okay, mo sa so, pare. Naas Biblia yun. Obisyo, ang pangutana niya, naay bersikulo nabagi beso matag. Na. Okay. Sige, Gusto ka? Nangay sa fix. Dara. Atong hatagan. Sige, wala na isa kumensa kay Dara, duway rin sa Bible. Pangutana katubag. Kay imo man imong pangutana nga nabay mabasa nga ang Catholic Church. Catholic Church good. Anak mo man na. kinsa kayo Dili naas Biblia sa na di kasulat ana ang mga Ha? wa kasulat Atong wala to niya. dili ang kasulawa matay siya nas Biblia. Oh. Wala kasulat. Nas Biblia na nas Biblia ang wa. Sulti gani. Kay mo basa sunod. Dara, duway rhymes. Ito'y babasa sa Mr. Burritor kay siya may usa sa
ebidensya nga kuang yun, Daniel 2:44. Dara. Daniel 2:20. Daniel 2:44 Dway Rems Bible. Dara. Daniel 2. Di mo masugot og Grigo. Naman na sa bagong tugon ng Grigo. Daniel 44. Dili mo Biblia, ay Biblia nako. Ay gamit mo. Sabi ko naman tag Bible. Dili Dway Rems na mo day. Tuloy ko na kuha. Di, ha? Naisira. Dili mo na imo Dway Rems mo man kasi daw. Dara brad. Ito mag-usay The kingdom of Christ which in the Catholic Church. Dara. Daniel. Basa Mr. Brito dara. Ito Daniel. Oh. Daniel 2. Okay, excuse me. Mo object ko niya. Ang inyong tema, ang inyong topic, mo to yung topic, kumatudan nga, dili gusto, sayap nga magtutulo. Oh, yada. Sa Roma. Karon ang inyong gibabasa naman siya, nagbasa siya. Oh. Kung sa sabot niyo, gamit mo o kanang referensya, wala. Okay. Nam na sos Biblia man na. Biblia man na. Bible tamo daw. Nagsabot mo. Bible man na. Wala na sa Bible na kung tuwa na. Para Biblia na di. Ano ni mo ikaw? Di ba Holy Bible man na, Dway Rems. Wala diri sa kuha, dili na Bible. Di daghang mga sis version. Natubag Daniel, basa paliw ko basa Mr. Brito. Out of topic. Dili, babasa kay nangutana mga Objection na siya. nangutana mga sa Objection to your di sa iyo. para sa pagbasa. Object mo. Iwasa bitaw ka tagagahigayon ako. So, usay ba object ko? Ako paminawan Ang object na ko basta out sa Biblia ni punto. Ha? Di ka na. Iyaman ang big Bible lang. Wa ta magsabot usang Sa. usang Biblia gamiton. Ako sa ako sa mga iblas duha. Oh. Actually, ang inyong debate mo to, papatudan nga ang magtutudlo o ang mga pare sayop, ulaan. Karon, ang inyong tema, wala man mo gaingon nga sumala sa Biblia o referensya. So sa sunod, inyo na siyang butangan na ninyo o kanang lagdaan na ninyo o inyo na siyang pirmahan. Di ko sokol Kung gamit mo o referensya ba o dili. Sa karon, ko na ba? Biblia wala pa mo Dili, kasabot. Biblia usam nito. Dili dito Biblia basang kuan. So dili sa nato unuran sa next na kinala inyo na sa Sanik sa Dili. Sanik sa lain pangutana. Dili. Nangutana mo siya, basahon ila to. Imo Biblia na anak. Abi brad. Lain Biblia lain. Di. Kanong pangutana. Dara. kaya ang iyang pangutana. Kay wala mo taga. Dala. Mo kami yun na ko Biblia na ko kay. Brother, prepare. Sa mga mangutana ka. Brother, prepare. Sigun sa mo daw mamintaha ka. Mo ano sa ko Ano kayo? mo bidik sa ko ninyo ha. The kingdom of Christ which in the Catholic Church. Litra. Sa asa ka nang utana sa Biblia o sa referensya? Asa nang utana? Sa Biblia jud ko. Biblia ka utana? Ay sa Bible Biblia. alon jud ko. Oh, Grigo. Biblia, Grigo. Di ko madalag jud. Oh, dala. Sama Bible na. alon ko. Unsa man Binisaya, Rupert. pangutana ka nimo. Ang Grigo pinulungan sa bagong tugon di tubag. Wala ko Gregong taga. Mo dili ba? Di po taga Roma. Dili. Taga Pilipino tamang daw. Pilipino ang di mata. kini Biblia di man nagsugod sa Israel eh. May Grego po ka. Pabe sa Israel man eh. Referensya man eh. Lain pa pangutana atong si Manong naman si- kay madugay ka. Okay na tayo 1 minute na tayo. 1 minute sige, na sige. kun siya ako rong gibay ko na. Kanang pag-ingon sa Ginoo ayaw mo tawag laing aman sayop ni dili. Okay. Mo na po ta. Basta man. Last Pag-ingon answer. niya, ayaw mo tawag og laing aman na sayop si Kristo ani. Imong pagsabot mo na sayo. Di ba? Tubag paminaw sa Isa. Ina na sayop man. Dala. Sa imong sayo. Dala. Ako ba sa ano isa pag mangutana na ta o ano ba nakalabay ta mangutana no. Wala to na to yan to bag. Dili ta makomensa na kapangutana naman ta. Gawas kung wata kapangutana. Komentaryo man ka. Okay. Ang pangutana na sayop ba si Kristo? Ay pagbuot sa kong tubag. Okay. Ta magsabot ani. Brother, Brad. Yan na. Pangutana Brad. pangutana. Kanang mo pusika ikaw Wait, komentary mo na di man pangutana mo. Para masabtan nimo ang pangutana na sayop ba si Kristo? Ingna kong sayop. Ingna po kung wala. Paminaw sa Dili na. Tama na. Direct to the Tahurang. Brad. Dili ka sa mo object ayo sa kontra. Oh. Kung namoy Tahurang moderator. mo object mo sa moderator para anyo aris kay kung kanimo ra magistorya mawala man ato ang mawala yung sentro niya sa moderator lang mo object kaya ako lang mo bayad ninyo kaya sige imo usay putahan nimo ang pangutana na sayop ba si Kristo pag yung ayaw mo tawag laing ama na sayop si Kristo wala. okay na ayaw po na Brad at nagteatro na glass nga ako na nasayop ba daw to o wala mo tayo puta na wala na comments wala na tubag. So I need to clarify my answer. So what? Si last Jesus Christ, nga question last answer Diyos ko na, di ka na masayop. Ang pagsabot sa ito pinanggato mo ni sayop. Kanang pag-ingon sa Mateo 23:9,
nga ang saray amahan nga langit tong amahan. Ngoro gina ang YH sa bulo H. Okay, tayo na. Wala Okay, wala problema. Okay, natay, rebatal. Sa natin rebatal, kada isa ninyo ha, tag 7 minutes sa rebatal. Okay, kanang medyo nabitin na to nga mga tumbag o nabitin nga mga pangutana, ibo na niyo tanan sa inyong rebatal. Sa rebatal, wala na mo tapik-tapik dia. Pag gusto na mo dia, kay rebatal naman na siya. So, rebat na tara sa na ninyo nga gipang-deliver o sa mga pangutana. Pag gusto na mo dia, ang moderator, delete na ninyo mo patunga dia. Kay rebatal na. Tanan nga mga tanan nga naminaw na to sa debate, basta sa rebatal na, pag gusto na lang pahungaw sa ilang gibati dia. No? Okay, according sa Biblia, kasi Biblia mo taga-bis, no? Okay, atong ihatag ang rebatal sa imo, Brad. 7 minutes, Brother Porfirio sa 7th Adventist. Okay? Ako yun na. Ay mo na, okay, ikaw mo na, ano? Sige. Last So, question. Uy, parang... sige. 7 minutes ha, 7 minutes. Oh, 7 minutes. Klaro kayo nga akong amigo suod kayo na wala siya kapukan sa iglesia sa Diyos. 8 kahaligiwa yun at tumbag sa kusa. 8 ka bersikulo akong giyagyag sa kangina wa yun at tumbag sa Diyos. Tiwasan pa yung unang pagkamini kay ang iglesia sa Diyos elisdan man sa tupapa. 7 minutes, Iglesia tapos ka. So, ang magadugang dugangan ang katalagman. Gidugangan katolikan mo na iglesia sa Diyos. Gimuntar sa Diyos. Basta magtumang kag balawad, you are people of God. Jeremiah City 23, gisubok ko kamo pagtuman sa akong balawad. Harang mahimo ko kamong akong katawan. You are my people and I your God. Kung ako mainyong Diyos. No, kang katolikan man na wala naman magtumag, balawad, pangingos, Ginoo ayaw, trabaho, adong, trabaho naman lang adong siguro. Di na people of God, people of evil na sila. Nga naman, di man musunod. Matod pa si Sikan Chronicles 15, versikulo 13, igsoon. Ang dili mo sunod sa ginupat yun, babae siyang tigulang, batanon man siya lalaki, babae, matod pa si Sikan Chronicles 15, versikulo 13, igsoon na may Biblia. Kamatayon ang nag-atang ang Santo Papa, nga naman di man siya musunod sa Ginoo. Mituog Ginoo, matubot malagad ka na kung musunod, ka na kuha man musunod Santo Papa, pag-ingon. Pahulay mo sa adlang Sabado, tuwa mo ng Domingo, kahit mag-ulo ang Santo Papa, na apira po na akong amigo na kahit walang mga ulo, di ka lungog sa ingon. Matod pas pulong sa Diyos, ang pulong sa Diyos, suga, magatultul ka na nato sa atong agyan. Nag-ingon, balaanon mo adlang kapito, kay di ka magbalaan, hinipat yun kas Ginoo. Si Exodus 31, mo nang nariso ang kasing-kasing, fear of the Lord, sinugdan sa kaalam. No, kung wala ka nagtumag balawad, tawag bakag maalam. Proverbs 1:7, igso. Ang nagtahod sa Ginoo, sinugdan sa kaalan, apan ang mga buwang-buwang, dili mo tumag balawad. Nga naman, buwang-buwang na naman. So, ikatulong, ay kaduhan akong presentar niya, wa di siya katumba, ikatulo. Ayaw mo tawag, laing Ginoo, laing amahan, kay usara inyong amahan. Matthew 23:8 ngadto sa nimo. Gibalitad po sa Santo Papa, patawgon po ang Father ang pare. Di ta patawon gahi ja po nila mga ulo dili mo tahod sa Ginoo. Matod pa sa Deuteronomy 10 versikulo 10. 12 igsoon, Deuteronomy 10 versikulo 12. Tahura ang Ginoo kadlok siya. Nahadlok ba ang Santo Papa? Isog na musupak sa balaod sa Ginoo. Isog na muguba sa 10 commandment, 5 ang iyang gilumpag igsoon. Sa panahon ni Kristo, 5 usab ang iyang gilumpag. Gilumpag niya ayaw mo katawag, laing amahan nagpatawag po siya. Balit aron, matod pa ang nagbalitad sa pulong, tuis sa kamaturan sa Diyos. Anak sa yawa. Anak Diyos yawa ang Santo Papa, kay gibalitad man niya pag-ingon. Ayaw tawag laing amahan, pag-ingon ako. Numukbot ba si Kristo, di taon sa katubag igsoon. Luoy kayo. Kaya ngayon sa butbuton si Kristo, di na tinuhod na. Sila may tinuhod. Matod pa diris, Ginoo. Matthew 10, versikulo 8. Matod pas pulong sa Ginoo. Gihatag panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Gihatag na akong walay bayad, makawalin mo sa tibok kalibutan. Ayaw og pangayog bayad, ngayog bayad ang pare 1,500 kada ulo inikamatay sa tao. Negosyo ang pulong sa Ginoo. Wala nila. Tamda ang pulong sa Ginoo. Ayaw og pangayog bayad. Yatag na akong walay bayad, yatag usab na walay bayad. Ito is Santo Papa, nagpabayad sa patay. Ang puro bayad.
misa rikin bayad. Bisag nangamatay, dugay na nangamatay, pabayron si mama. Asa ka magpamisa rikin kay kidamgo kung lulo nimo, di ba? Pamila, di mo na budol-budol igsoon. Nang luoy kayo ang Iglesia Katolik budol-budol ni sa Papa, naghimo sila og tinumutumong sugilanon. Daghang na dani, matod pas Biblia, ang bakak daghang na into sa yawa. Ang jutay lang iyas Ginoo, ang yawa bakakon sa tanang butol. Munang ikaduhang Pedro 2, versikulo 3, gingon dito, ang mini nga magtutudlo nanapi kaninyo, munang nanapi ang pare, munang namini ni siya kay nanak, wala pa nagpabayad kasal patay bayad, dili mini, ang iyang binuhatan mo'y nakatamini. Dili si Brother Porfirio mo'y naghukom nga siya mini, ang iyang binuhatan igso. Kay wala siya nagpabayad at tawgon ni, ang bakakong magtutudlo, bakakong magsultig, bakak dagkan ilang nailad sa Santo Papa, nanuman. Maayo mo kasi mawali ko. Matod pa sa Tris Ikson, apan, bisan pamnini daghan. Ikaduhang Pedro 2, versikulo 3, apan, bisan panidaghan ang ilang, daghan ilang musunod sa ilang buhat nga dautan. Dautan yun ni Santo Papa. Yubito nila ang tao nagpatuod sa Diyos. Sa ilang kahakog, ang mini nga magtutudlo, nanapi kaninyo, pinaagi sa tinumutumong sugilanon. Dugay na silang giandaman sa silot sa buhat. Giandaman ng Santo Papa ang silot. Musakay pa ito. Bulag dito sa Santo Papa. Giandaman naman sa silot kay nanapi lagi. Giandaman sila silot sa Ginoo. Ang mini nanapi pinaagi sa tumutumo. Kung sa may tumutumo, Brother Porfirio Sambilan, inyo na mga wala malangit nasangit sa purgatorio, misalang pare di ba ng mini? Naabras, gitagna-tagna ang ilang ay purgatorio, walay magbasa sa Biblia, na ay purgatorio, na ilan akong mama, akong lolo, kaya wako tayo basa-basa sa Biblia. Dagkan na nga ilan ining mini, pataka, nagsulti na ay purgatorio, tinumutumong sugilan, haron sila makasapi, igsoon. So, salamat nga mong gawas jutas, matulpas pulong sa inyo. Bulag ka mo, diangkon nga Kristohanon, apa naglapas balaod. Unang Korinto 5, versikulo 8, matos. Bulag ka mo kanila, miangkon na pero ang ilang binuhatan, dili Kristohanon kung dili yawan kung kebakak. Father of a liar is evil, Juan 8:44. Amin tayo ikaw pa, usa ka pagtu, usa ka Diyos, usa ka amahan. Usa ka Diyos, usa ko'y amahan, daghan na sila amahan. Kada pare amahan, ingon anak ito is ang kanaturan. Ang pulong sa Diyos, usa ka pagtu, usa ka Diyos, usa ka amahan, dili daghan mo nang mingon ko mini dyon yung Santo Papa kay nagpatawag mo siya amahan. Ingon sa Ginoo, wala pa'y nakasaka sa langit, kawas niya itong naugikan sa langit. Sus ka ang mga patay ditso na maglangit, pagbalik ng Kristo, sa may balikan to naman sa langit matarong, ang dautan to na po sa impyerno, ila man ang titsi, muna nakapamini aning Santo Papa igsoon. Ayaw magtuwa ng Santo Papang but-buton sa kanang but-buton na ilan akong mama, akong papa. 4 minutes, right? Walay nakasaka sa langit. Ito ispunis mga pare. Saka na Maria to na sa langit. Wala. Matod pa ni Kristo. Asay but-buton si Kristo ang mga Santo Papa. But-buton yun ang Santo Papa. At bangan man niya. Pag yung walay nakasaka, yun ay saka na to na sa langit. Mulang giandaman sila dakong silot matugpas unang ikaduhang Pedro 2 versikulo kay nanapi pinagi sa tumutumong sugilanon. So ang nakapamini nila kaning versikulo igsoon gituis nila iglesia sa Dios, giilisdan iglesia Katolika. So ang unang grabe pagkamini Dios nga naman pag-ius Ginoo pahulay kamo sa adlaw ikapito gituis po Domingo. Di ba na mini asa may tinuod ka ng Sabado o Domingo? Time. Okay. Okay, humanag yun. Ang ito ang affirmative side sa iyang 7 minutes nga rebuttal. Ato na pong ihatag ang panahon sa ato ang bisita, Brother Efren Yap. Ilapin niya sa pagtuong Katoliko. Imo na po parang brother. Rebuttal time, 7 minutes. Okay, tira, pag gusto na po kayo sa mga bahay, wala na na, pag gusto na po kahay din, wala na rin. Ang inyong moderator, relay na po patuhan ninyo. Okay, ala. Salamat kayo, Mr. Moderator Brad Roy, sa itong pinanggang at bang perting hunat na mas ginawa basa sa Biblia, pero
bisag usa lang ka bersikulo wa mo laban sa atong pinanggang nga. Nga matod pa niya nga sa mabasa ang Iglesia Katolika, ako sa gamitan sa duway rems. Karaan gani 1582 po gani. Nasa Daniel 2:44 na dito ang the kingdom of Christ which in the Catholic Church. Niya sa buhat 9:21 sa Griego nga Biblia, the New Testament was written in Greek. Kung nagdebatidor ka kinana kay kumpleto ka sa mga languages, o niya, mao man wa niya muhatag ni kuan siya ni ignore the real argument. But masabot sa argumentation and debate that is fraud or dishonesty, deceit. So muna, o niya, ang suma sa art argumentation and debate by Africa, ningon dito, necessity of knowing the issue. Ang issue, pamatudan niya nga, mini ang Roman Catholic Church gumikan sa atong iyang presentasyon. Broad kini yung topic, ako lang gitugutan kay ganaham nagpabor, pero wa ka pabor. Ano man, palpaki, akong i-cross-examine nga, tinuod ba ning imong gipabarog nga mini nga propeta? Tinuod, nasulat, pagbasa, naglayat-layat mga topic, Santos, Larawan, sa Tupapa, Butbutong sa Tupapa, asam mo na mabasa ng mutbut ng alaga sa Ginoo. Naimor na imagination. Una nga, kanang pag-ingon niya nga, bayad sa pamisa, kanang pamisa, libre nga walay bayad na. Ana sa palang kasulatan sa buhat 8:20, dili mapalit og salapi. Niya sa 1 Corinto 9:18, it is privilege of preaching the good news without charging for it. 2 Corinto 11:7, matabang San Pablo, mag-iitang debatidor, giwalay ko may malita ang walay bayad. Pero mga ikuksul, sa mga kaiglesia, arbag padayon pagalagad suban. Suhol na. Kanang giwalis mga pare, naghago, 1 Pedro 5:2, Gideon Cebuano. Trabaho na. Kanang nagtrabaho, kinang suhula na. Asa mabasa? Roma 4:4. Ang nagtrabaho, kinang suhulan. So, gisuhulan ng pare, pinagay sa pamisa, ang pamisa, way bayad na. Kundi suhul sa kagos pare. Si San Pablo mingon sa 1 Timoteo 5:17, ilon dubli ang soul sa pare nga naghagok maayo. So na ang pamisaw libre nga walay bayad. Wala nga wa kasabot sige basa si Brad Porfirio kanhi Baptist nga na SDA nga iyang gikudlo nga bersikulo. Naingon siya nga Church of God. Nabugoy mabasa sa bagong tugon panahon ni Kristo. Mateo, Marcos, Lucas andyan nga litra po litra Church of God. Wa si Kristo wa magtukod og Church of God. Ang gitukod ni Kristo Iglesia Katolika na sa Lucas 4:14 kay Fimi exulten tis Catholis periga auto. Sa ito ba Lucas 4:14 Greek niya sa Mateo 16:8 so itilyo Peter upon this sa will my church even the gates of hell shall not prevail against it. Usa ka iglesia gitukod ni Kristo wa pa'y 70 Adventist na panahon na bag-ora 18th century pa kanang nga first century di tukod ni Kristo. Nya unsab na iglesia gingan na ni Kristo Marcos 11:17 Domus mia domus orationes bucabitur omnibus centibus. Naklaro kayo among balay pangalan sa balay sa pagkampo sa tibuok kalibutan universal klaro ana diha landaan why Church of God agba nya ano ni Church of God man laban ni sa Church of God nga SDA man ka so i-divert sa laing topic unya anong kanang Church of God mo ng Roman Catholic Church? O niya, atong sundan na yung pamahayag nga, mato ba niya, way purgatorio ko na, nunlok sa tupapa, namutbot ko na daw. Biblia kita, the Holy Bible. Klaro kayo mga kingsunan. The Holy Bible, klaro kayo sa kamera, the Holy Bible. Kung sa'yo unod rin, Mateo 12:36. There is a purgatory. Sulod sa Biblia, there is a purgatory. Na sa duway rin sa Bible. Pero klaro na ay purgatory ka na imuha. Dili man na duway rims. 120 ka lang version. Matubang dating daan nila Soriano. Nga na nga, atong pinanggang katbang, naigo sa 1 Timoteo 4:1. Nga mo tunga, nga mga muguho, nagtudlo o lahi, salaag sa mga tao. So, ini debatiha mga kiksunan nga, nagtuo siya, nagpabor siya, pero nalintuwad sa pangaturungan niya. Kitong iya mga pamahaya at lang papulay, balik-balik man balik-balik ya pong isyuha kaning kumon kini mga takis lang reliyon di ko makalitan ana
normal na ng mga atake sa Iglesia Katolika Romana. Naam ko na sa 2:12 imong gikutlo nga dunay mga mugtuis sa kamaturan nagpagkapropeta niya mutandog sa simbahan Katoliko pag-uyugon ang simbahan ang membro ray matagak Hebreo 12:27. Mao nang ikipag-uyog sa simbahan Katoliko mo ka sa una, nabaptis ka, nag-SDA, nataga ka, pero katong imong mga ginikanan, mga igsoon, nga nailad kung matod ba nimo sa pamisa, wala na mailad. Naas ka matuura noon. Nagtudlo. Laro na pagkaturin ng Biblia. Kanang, pero lain siya ng tabi ka atong ipokus, pero ang atong isyo, nga mini ang Romano Katoliko, bisag i-referensya, bisag kanino na lang, huwag kayo makita, ana. Sa ito pa, pag yung mga putbot, labaw na nang kabutbot ang imong gipresentar, kaya huwag na sa Biblia, unbiblical, unhistorical. So, wala ka sa pulong sa Diyos, di ka na tinood. So, muna nga, ang usa sa mga punto nga itong ikuan, imong gi-mention ka ganina nga, kining daghan to mga adlang papawlay. So nato nang gilakbitan sa to debate kani katulo naman ni debate hagyo diri sa Radyo Cruzada 88.1 FM Tanhay City, Negros Oriental. So kaduha ning katulo nitong debate sa ato bang adlang papawlay akong balikon Juan 5:18 gibungkag ni Kristong adlong Sabado. Gibungkag ang namakak ang ginawa na ni mato pa nimo kana dili mamakak. Pero sa bukagay yun sa ato paday wa nakaabot sa Tanhay City ang Sabado kada bungkag man dito kini sa Rosal na bungkag. Wala ka bos Pilipinas kay bungkag kagay na. O mo na nga. So mo na nga nining maong pagpabarog sa tong pinanggang katbang. Nagtuo siya, nakapabor siya. Pero false interpretation ang ipahayag. Kaya nasa 2 Pedro 3:1-19, 2 Pedro 1:20, private interpretation. Iyan ang personal nga opinion. Ang iyang magbasa siya, pero wala. So, yaman, dapita, mga kaikson. Salamat o mayong gabi. Okay, mauto atong nadungog sa inyo nga mga primalay diya sa kahanginan. Ang ilang duha ka mga hanay, mga bukat nga dibiter sa mga dagko usab nga mga pundok, no? So, dili gid siya magkasibo mga ison, muna na sa gidbatihan tungod kay lahi magpangalan sa karatula. Apan, isa lang ang katuyan mga ison, no? Sa pagbabarog, sa kamaturan, alang sa kaluwasan natong tanan. So, niyan ang bayan mga ison. Actually, gaaway sila mga ison sa kanang rason. Apan, sa lahat ng ison mga ison, sa kurason mga ison, isa na. Kumanan maglaman po sa dire. Kaya, kung paano po kumainit, amul ka kinaminaw, uto-uto mo nila kay masiguna ko na nila. Isa man ni, mura man ni Ukraine o kanang Russia, o mura man ni Iran o Israel. Pero dili mga ison, sa ato din sa klaro istorya, ang buhat espiritu mga ison, nagpadayon na siya nga kitang tanan, magkayo sa tadya sa kaluwasan, no? So, muna, kung wala po sila, kung magkapareha sila mga ison o mga rason, hindi na sa magdibate. So, muna nga natag ipaminawan nga, nagdibate sila, kung naglalay mo sila o karaganan. Pero, sa rason, mag-away, at sa kurason, mga ison, gauban rin ang mag-enforce, mag-aprestuhan, no? Ato rin recognized man, viewers, Melvin Matas, Wilson Tipait, Brad Alejandro Porca, sorry, Brad Julian Ruiz, Lumbaka. Daghang mga viewers sa taga Cebu rin uban. Si Harold Hiraldiso, Romeo Tagunton, Linteria. Brigado Ornisa, na-recognize po. So, mara na nga, okay na ba? Okay, salamat. O sa atong bisita sa hantod sa sunod panahon, Preta, og doon natin mapaminaw sa karon nga musultis na ito mga ison sa atong nga mga isasad sa nga tagaan tamo. Salamat on si Juan. Brad Rudy sa tagiya tigmala sa Radyo Cruzada. Si Juan. Okay. So, napatay daghan mga ison